Maayong gabi sa tanan. Ako dahil si Dito Jan Lager. Ug karong gabi una atong paghisgutan ang biotech startup and its ethical dilemmas. Kauban ang AI in law enforcement. So magsugod ta sa biotech startup. So ang mga biotech startup nagpalambo og bag-ong mga teknolohiya sama sa lab-grown meat ug gene therapies nga naay dako nga potential nga makausab sa paagi nato sa pagtubang sa mga problema sa atong palibot ug panglawas. Kini nga mga inobasyon makatabang sa pagsulbad sa mga isyu sama sa pagkunod sa pollution ug pagtambal sa mga sakit nga nalambigit sa genetics. Bisan pa niana, nagdala gihapon kini og mga ethical nga pangutana sama sa kaayuhan sa mga hayop nga naapil sa proseso ug ang posibleng dili maayo nga epekto sa genetic modification. Busa kinahanglan kini diskutan og maayo ug regulahon aron malikayan ang mga problema. Ang gene therapies naghatag og paglaom sa pagtambal sa mga genetic nga sakit nga nagpasabot og dako nga potential alang sa kaluwasan ug pagpauswag sa kalidad sa kinabuhi. Apan nagpadako usab kini og mga ethical nga kabalaka sama sa epekto sa animal welfare tungod sa paggamit og animal derived materials ug mga posibleng dili maayong epekto sa genetic modification sama sa kung gayna sama sa mutation o ecological impacts. Ang paggamit sa gene therapies sa tao nagpatungha usab og mga issue bahin sa designer babies nga mahimong magdala og social inequality ug discrimination. Busa importante nga ang teknolohiya paghisgutan ang regulahon aron masiguro ang pagtaas og responsable nga paggamit niini alang sa kaayuhan sa tanan. AI and law enforcement. Ang paggamit sa AI sa predictive policing adunay dako nga potential nga mapalambo ang seguridad sa publiko pinagi sa mas paspas ug efficient nga pagpugong sa krimen. Apan mahimo usab kini nga magdala og mga negatibong epekto sama sa sobra nga pagpanghasi sa pipila ka mga lugar nga kasagarang mapektuhan sa mga marginalized nga komunidad. Dugang pa nagpadako kini og kabalaka bahin sa mga katungod sibil ilabi na sa aspeto sa surveillance diin ang sobra nga pagmonitor mahimo makasamok sa privacy sa mga tao o masukwahi sa ilang mga personal nga kagawasan. So mao to nga akong topic guys. So maayong gabi o salamat kayo sa pagpaminaw.